halap-halap lang dili totally blind. Kini butana di nakita. Kini nanay siya katarak. Ay, Unya matuto sa doktor, wala na tag-asa nga mautirahan tang iyang mata tungod kay gitawag siya glaucoma na. Mga pinanawan sa mga tao nga narag udos kayo ni sa ilang tanglantaw. Mahilak na lang ko sa hilom, dili na ako isaba. Doon lang na ako ba. Ginoo na lang ang bahala sa mo. amo na to ni taod ning kuan. Saan ko manintay, di na ako kabalian ito. Among giadtuan ang balay sa mag-asawang parehong PWD. Kini sila gi-recommend sa amoa ni Miss Pau. Dinhi na mo siya nakita sa Purok 5 San Miguel, Manolo Fortich, Bukidnon. Ug sa among pag-abot, nakita gid namo sa panagway ni Ma'am Helena nga grabe gyud kayo ang iyang katingala nganong sa kalit-kalit giabot mi siyang tugkaran. Wala na lang pud dayon mi manaog diretso kay nakita man namo sa dagway ug sa porma ni Ma'am Helena ang dakong kabalaka ug pagduha-duha sa amoa. Gani gitistingan ako makigistorya siya sa layo. Apan dili gid kayo nako masabtan ang iyang gipangistorya. Mao na kadesisyon ko nga mas moduol na lang gid sa iya ha. Makita gid namo sa iyang mata ang dakong katingala ug mga pangutana nganong naami sa iyang balay ug unsay mga katuyuan namo. Mao among gipasabot sa iya ha, na among tuyo mao ang pagila-ila kaniya ug mas masabtan pa ang iyang istorya. Ma'am, pwede ra batin kag kuan ma'am, mic. Mic sa mic lang dire pilikan. Mic. Para madungog imong tingog. Oh. Saan? Dire batang sa imong Bakit na-issue tani? ay diyan. Dili man may problema mo, wala man mi sa barangay pod. Ang tunay. Dire lang na kayo batang. Oo, sige, sige. Amo ta pwede mo tingog. Ano kung nitran? Maulaw sa tanin niya. Oy, Ay, kaula ma'am. Promise pares pa maumaw ra ta. Dili mabalaka. Okay ra mo sa imong video ta ma'am. okay raman. Okay ra. Unsay mo ngalan gid ma'am? Ako si Helena Kundisa. Mm. Kay ninyo naman ko Kundisa. Helena Kundisa. O, pero sa dalagat ako, Hadingyaw akong apelido. Unsam? Hadingyaw. Hadinyaw. Taga sa gid ka ma'am? Ang akong tata, taga Malasag, kining naa din sa kumang palidot, ako ni mga igsuon. Igsuon ako ni dinhi sa unod. Dahil akong mama, nasa kanang kanao, ng balay nga na taas. Kung tito, Ay, imo ni mga parintial sa libot diri de. ang kinilang dinhi. Akani Ang kandiya sa tikas sa ito daw, mga taalan, side sa akong mama. taal. Paalam. Ay taalan. Mm. Unsay imong pangita karon panginabuhi ninyo? Ang panginabian gid in town sa kumbana kay anak man tog mata. Amo siya karon nag Mula gini kada daw siya tulakaw kay nangita siya sa among pagkaon. so, magtrabaho siya unsay trabaho niya? Usayan gid sa sikad Ah, sa kauswagan. Cagayan? Mm. Muli pa din siya diri kagabi lugar. O kadahaton gid siya muli usay gadi na nakaabot. Mura gid ang saligan tangitaan para mabuhi niya yang anak nga kamanghoran na mo isa ka buok pero nga akong bata sa akong pagkadalaga duha. Ang usa to sa Davao natod siya anak pod nga isa. Padagko na sila. Ang kamagulangan nako naa sa mga 23. Pila na imong edad na imong? 50 na ko. Ay 50 na ka? Imong partner mo, imong bana? Nasa mga 39 na akong partner. 39. Ah, ma'am ay lain na mga kanang inborn na imong sa imong diri. O indon gini siya daan sa akong pagkataon. Kato si imong bana inborn po tong sa sulti nimo na hiloy ang mata? Data ta siya na kuha ng iyang mata na daot sa kanang gitawag og titdas. Dayon na inana ang iyang mata kay tungod sa kataas ang hilanat nga gidutang siya sa planggana, gidutangan og ice, gihumol daw sa dito gititik sa iyang mata ang kainit. Ah, gitipdas ang iyang bana sa bata pamutong nang nahiloy. So guys, wala pa din karon na wala diri kami iyang bana kay nagtrabaho ng tapog trabaho. So, nay nakaingon pod base sa atong mga informants na ang kuan ang yang hiloy lagi ang mata pero tinungdan daw ingon pa ni ma'am isi katungod sa tipdas daw kuno nga gihumol sa ice kanang tubig. Nya murag na ingon sa mata. O nya ang kainit dito gititik sa iyang mata. Pero dili lugar pero halap-halap lang dili totally blind. Kini butana di nakita. Kini nanay siya katarak. Ay, Unya matuto sa doktor, wala na tag-asa nga mautirahan tang iyang mata tungod kay gitawag siya glaucoma na. ah. So isa na lang ito nga mata ang function sa iyong partner pero nalaglukoma. Kining balay dili ni amo.
Sa ako ning anak, ego lang gitatuyan sa amo ani. Tapos hatid ato din siya lockdown kay gabok naman siya. So kung mo lagi kay wa ni tangita mo ning nani ang nitabok wala may abuhan. Ay, oo, tama, no? Abi na kung abuhan eh, din siya abuhan di ay. Oh, nara abuhan na mo. Last yuta. Na dapa na. Kay nakuan lagi ni siya nilutad man ang sinani. Manang nani nagabok wala na Sa una mo ni siya ang abuhan. Oh. Pero tungod gipagkalupad sa bagyuhan. Unsa ni? Nalutad siya sa akin kay gabok naman so wala ni nakapatindog og balik kay wala lagi ni kaya in taon. Unsa ka tinuod na ma'am nga member mo sa nagpa-member mo sa PWD? Yes, nagpanundo ni sa TWD din ni sa San Miguel. Manay mga ayuda dahil ninyo madawat dayon. Kataadutan pa man namo ang gitawag nila na ako na pension ko na namo pero wala tanan ni sukad nakatilaw ang pension sa TWD. Pero gapaabot mo. Gataadot ta ni. Sugad-sugad ako mga kuan day. Wala tagit. Basin pud siguro na Marapin. basin pud siguro sa kadaghan pud taon nga mga PWD nga tabangan, andi na ta magkuan kay basig moabot ra gyapon na ma'am siguro. Sa karon magdaghan kayo mga miyembro sa PWD nga angay pud tabangan. Hindi lang. Marag makuan ko sa mga tao nga kanang mga pinanawan sa mga tao nga marag udos kayo ni sa ilang tanglantaw. Mahilak na lang ko sa hilam, dili na ako isaba. Doon lang na ako ba. Ginoo na lang ang bahala sa mo. Thank you so much po sa akong mga followers sa diya sa inyo kung kinabangay lang ta kung sa ito pwedeng matabang sa labi na itong uban diya nga bless kayo kung na may mga sobra nga blessings pwede nyo dili na ipaagi sa kuha pwede nyo mo diretso lang mo din sa iyaha kung ano siya nami karon sa Barangay San Miguel Porok 5 Manolo Fortich Bukidnon. Tama yung anak din mo ulit di ba? Tuwa sa Davao usahay nuli tudto sila din he. Dili ka ta makasab-anan niya kung Dili. so na mo sa pikadig ko na sa pila mi ka kwarto ito no. Duha. Okay. So kaya nga balay gid ni sa iyang anak. Nagpapuyo ra sa diri ma'am no. Oh, naa sa Nagpapuyo sa diri. So kanang mga since kumubalik siguro yung anak, diri siguro matulog. So lebi ka sa ito sila pud ang nagkuan sila pud ang nagtulog pud. Mo nahulog mo diri na ma'am nga nagbantay. Oh. Kani natulog ni diri basa kay ni. Mosulod ni siya didto. Ang tubig sa ano kani siya. Magtindahon siya diri sa una diyan ta. In taon unang gamay sa iya na oh. Iya tapos karon kana minyo naman siya. Yadto na siya Davao. So mao gini ang sitwasyon sa ilang nakita. So ang kaning balay mismo is balay sa iyang anak, puyo lang silang ma'am diri. So katong pikas na side buto ilang balay ilang nahimong kwarto dito nga murag siguro duha ra ka tawo siguro pero tulos na sa iyang kaniyang anak. Pila edad sa imong bibi no? 6. 6 years old mo nag-eskwela yang hatod-hatod. Tapos yung banig is kung pagid karton. So mo ta mahimo na kay ang pagpanikamot gid sa iyang bana pod is pambuhi-buhi pod din taon. So maglisod na gali sila sa pagkuhan sa pag-repair sa ilang kabuhan. So unta man ni karon. Ma'am, manikabot lang mi sa kung sa among posible matabang sa imo diri mama. Manikabot lang mi pero balikan gid ta ka professor. Ha? Balikan ta ka di sa di madugay. Dapat ako na makita yung nagwapa daw. Bago yan sila eh. Yes, bagong. Balik-balik ang gudmi tungkol si Mua. Sir, patay, mahurot din ang sumla din sa Juni. Muragana yun. Kanang mamay gamitan sa solar na pakyaw na nung solar sa Juni balik-balik tungkol si Indira. Na, patay na niya. Ikaw mo, pasensya kay murag mo na yung nadala, mama. Kuan, dugang na sa. Bugas na kuan, padugang nga bugas. Dire lang. Kuan ni kanang mga gatas, mga kape. Kanang grocery lang siya, ma'am. Pasensya na sa kuan. Kaya sir ba. Wala gi ko ikadalos sana sir ba. Ang Ginoo dikit makadalos sa inyo ana sir. Dili naman niya po na ma'am kanang. Gisugo rami ni kuan lang ni kanang mga grasya nga sobra ni Sir N. Ya, gusto po niya i-share sa uban. Para hayag yung pag-ulit sa mong bananaon niya, yung partner, hayag na din kayo. Oh, hindi ka solar. Amo na to ni tao din kuan.
Ito ang kumanintay, di mo ko kadalaan ito. Hindi ko kadalaan ito. Kami magtawad ani, kami magtawad. Amo na to itawad dapit para ikaw kanang ganahan mo ka. Kanang dili para makita mintas Oo, ng kanang pagluto. ang kusina, oh. O din amo na itawad ang isa sa imong kwarto. Amo ni. Oh, di sa kwarto lang siguro, sir. Din ang isa diri ana. Mm. Sige. Adili, dani na lang ka siguro, maayagan naman dayon. Kaya di man pwede nga kanang kuan kay gitukhan ko na ni. Tundugan na pang palit og sudanim. Tago lang na. Thank you, sir. Okay naman unta ni sir. Kontento naman ko ani, sir. Na okay ra na siya. Pandugang-dugang. Di okay naman na ang mga tabang, angay mo tabangan. Sa mo lang gyud, ma'am. Mutabang willing mi mutabang. Basta makita po na mga worth it gyud tabangan at the same time. Dili sugarol, wala yung mga bisyo. Okay gyud sa mga. Okay. Dili man gito tanan parehas og kahimtang. So kung nay sobrang uban, good thing pas lang ka-share-in og uban pa na ako mga supporters gahatag sila. Salamat po sa inyo tanan sa mga nag-follow sa kuwas, mga naka-subscribe, sa mga parayo nga nagsuporta sa mo ang charity na mo, mga backliners, mga ginagmay siya nga charity. Salamat. Para sa mga taong nasa pinakasukid nga wala pa mga adtuan. Daghang kayong salamat sa inyo sa inyong pagpadayon nga pagsuporta sa mo. Daghang salamat. Thank you kayo, Lord. Salamat in taon sa grasya, Lord. Salamat in taon sa mga tao, Lord, na imong gikonta ko, Lord. Natuman in taon akong pangandoy, Lord. Ang tonggaan nga bangon, ang kanang Para maragtaas-taas sa inyo. Akong itlog, akong itlog. Akong itlog. Sibog sa gamay sa aligi. Sibog sa aligi. Oo na. Gusti akong itlog ko. Grabe naman ni guys eh. Minsan ng tanay eh. Ana. wa na Na. kada na. O, kana, tada. Ay, ginawa ko, pag hinagit in taon mo. Oh, forward gamay, forward gamay. Okay, kurog-kurog man lang imong kuan ba? Kabukat. Gani. Down na, down na. Sige, loko. Kan parang mangusog. Ay baraga. Di lagi. Asa na ko ni? Oh, tilgid piso tindog. Di layo. Tilgid. Oh, tilgid. Di lagi. Lagi gito tumbi na yan kwan. Kana ana. Baan. Bring uniform. Itlog. Ya. Tapos yan. Dito hagamay na lang git. Dala jay, burot ang sipon jay. Gini. Hininay lang kita taon. Oh. Ako magpasalamat ni Sir In sa na daw nakagahon una kang doon mga tao magitangganit alang sa ako nga gitutog sa Ginoo ang akong mga tag-ampo nga doon na mga tao nga giandan sa Ginoo alang kanako ug dako akong pasalamat nga naangkon nako ang kadaugan sa akong mga tag-ampo diha sa akong buhi nga Dios mo na nga dako akong pasalamat sa kinatindukaan sa iyang mga kauban nga niya karon nga nagtabang sa akong tudri nga panimalay o naghatag sila og donors nga para sa among dugang sa among paninahanglan. Daghang salamat ug maayong hapon. Hayag na unya pagbalik sa imong kuan, surprise na siya. Makurat Sige. gid siya gid. Again, salamat kay kayo ha. Kanitanan nga mga blessings sa inyo among isa sa mga especially sa imo dia Sir Ren. Thank you so much. Ug sa tanan ako supporters, thank you so much sa Thank inyong you. tanan. Dili magdugay, ma'am. Ulit sa mi.